human error, vehicle defect o road defect. Kini ang sagad mga rason sa disgrasya sa kadalanan. Apan dinhi sa Barangay Astorga, Santa Cruz, Davao del Sur, dunay pipila ka mga residente ang nagtuo nga dunay ikaupat nga rason. O kini ang elemento sa dili ingon ato. Usa na niini ang kapin 20 katuig na nga nanimuyo sa sitio Soriano nga si Jomar Espinosa, 50 anyos, kinsa usa ang iyang igsuon nga si Jimmy Espinosa ang nadisgrasya sa kadalanan sa ilang munisipyo. Nahitabo to siya diri sa pizza 18 sa Disyembre sa tuig 210. Gikan na to, nakauli na to siya diri sa mua niya. Sakalit lang oray nakahinundom siya nga adunay ilubong ata nga among pariente atong adlawa. So nakunahuna siya balik. Pag-abot niya dito sa kanto Lantawan, dito sa highway sa Lantawan, kalit lang nga warag na wal ang iyahang panibuot. Warag malay nakatulog siya kay gumikan po ito siya niya. Gikan tong gabi una nag overnight duty siya sa iyang trabaho. Unya karon sa dihang pag-abotan ng mga orasa, abot yun ang tungura sa Lantawan na highway. Adito ni tabo ang isla siya, wala siya ikakontra-kontra. Wala nagsunod, wala itawag na itong kaning napod siya kasugat, wala agyod. Sa iya lang mismo, kalit agyod siya nahulog. Kay nakatagpilaw siguro, unsay natagak dayon, naligid siya. Ang iyang ulo na pantok ngadto sa katong brandilya. Apan tungod sa mga kaniadto pang istorya, gikonsidera ni Jomar nga dili lang sa natural nga elemento nakutluan og kinabuhi ang iyang igsuon, ilabi na nga ang lugar hilan kun agianan og sapa. Sa una pa lang aduna na gina sa mga katilimad unan nga makuanan nila sa mga residente. Ugusan ako diha nga dili ko residente sa Soriano, bali usahay na gyud panahon nga tuig nga mukuha ginadapit tag kinabuhi diyang mga lugar ha. Walay tuig nga walay ingon nga pizza, pero mukalit lang nga na di gyud makuha ng kalikayan nga mukuha gyud siya na ay mahitabo gyud ba. Ang highway gikan sitio Soriano paingon sa sitio Lantawan nga maoy border sa Barangay Coronon ug Barangay Astorga, ilado nga killer road, gumikan ubay-ubay na ka mga insidente sa disgrasya ang natala. Usa sa di malimtang nahitabong aksidente dinhi, nahitabo niya itong Hunyo 2018, mao ang pagkadisgrasya sa Hino van nga sakay ang mga trabahante sa Franklin Baker kontra sa 10-wheeler truck, kun asa 12 ang dead on the spot diin sa imbestigasyon sa otoridad na wala ano kontrol ang driver sa maong van. Naging nakakita diha mga bata nga gamay na puti nga mga babae nga mulabay. Mano'y kasagaran po dili kung dili iro dagko nga mga iro nga muagi ang mga lugar ha. Tambag ni Jomar ngadto sa mga muagi sa maong dapit nga di kalimtang muserbato. Nigabot na to nga sa lugar nga ingon ana mo na tatabi agi mi disturbo mi sa ingon ana nga lugar, bali nakapadayag na kadya sa ato ang pagpangayo o pasensya nga kita muagita. Sa sitio Soriano, dunay hilan sab nga lugar kun asa konektado ang sapa gikan sa highway padulong sa ilang lugar. Gani nahisgutan ni Jomar ang pagkahiwi sa baba sa iyang pagumangkon sa way sa iyang tipikong eksplenasyon. Nakahukom ang ato yung ginikanan nga ipatanaw og albularyo. Dito sa albularyo na matikdan nga gibinuangan kundro sa dili ingon nato. Sa diyang gitambalan na siya, naulian ba siya? O siya, ibig sabihin, naagyo na sila. Dili man mapugos ang tanan nga mutuo sa eksistensiya sa dili ingon ato, apan alang kang Jomar, angay natong hatagan og respeto ang butang nga binuhat ning kalibutan na. Bisan pa man way titulo kung kinsay na nag-iya niini. Mao nang kinahanglan kung makakuanta sa mga lugar nga kasabutan nga warag dili siya nga ordinaryo nga lugar. Di nagpasabot kana sila, naagyo na sila. So mangayo ta diha nila og
respeto si mo agita o mangihi bata kay kasagaran nato mga ugaling mga Pilipino magpataka ra patang mga pangihi nato oy lublob ni nga lugar. Tinuod man kini o storya-storya lang o sa kini kapahinumdom sa tanan nga sa panahon kita mo biyahe o dunay lakaw gawa sa pag-check sa blow bagets dili nato kalimtan ang pag-ampo sanglit ang disgrasya anaa sa kanunay pero ang oras ug asa nga mahitabo ang disgrasya ang dili kita sigurado. Alang sa DXDC Todos Los Santos Special, Radio Man Jason Amisola, Tatak Aremen.